Hello guys, we would like to invite you diri sa Salt Restaurant. Binisaya nga food, local Filipino dishes. And we guarantee you mag-enjoy mo diri. Hi guys, natari sa Salt ug atong tilawan ang mga pagkaon diri. Mao ni ang among lunch karon. Yun na. May kinilaw. Thailand mo. Dito na daw social media posting. Mo lagi. Isa to para to motor. Kaya iiyak ka niya. Plating ang suwagin. Sumama na ako mga kuyog ko. Mana mga bagita na kong kuyog si Vice Mayor, di si Xavier, Doc Xavier dahil. Oo. Si Pekto o di si Leila din na. Abi si Limin Ho o si Myong man din na. Oy, naman di si Spartacus. Si Jason man din na. Oy, naman to katong singer na Bisaya. Si Jess, kuan man din na. JC. Oy, si Ma'am Emma. Wala. Ano naman sa Ligparat? Mahalat. Nindot ko na ng parat ngayon sa dagdagan. Asa rin mo humba? Allah! Wala lagi kay para ito. Abi na ako, di ka ganahan ng baboy. Yan ang kita gumba. Tarong din ba? Ikaw pala mo, may mga baboy labo. Baboy lang. Baboy. Para kang kaloy na sa susunod. Allah! Tanong mga... Ano? Dara mo. Naluto na na. Ang 11:30 na. Mata naman may lembar, as noibi pa laag naman may. Actually, that's ginataang kalbasa and sitaw. Nami. Nauga na inyo. Sorry kayo. Yes. Binignit bay. Mao ni ano dessert din bay, binignit. Sa spellings binignit bay, matud pang late. Available na siya every day. Ang binignit na doon. We cook it na individually. Bili siya kanang takos-takos lang ba? Okay, mau na yung sir. As you can see, from fresh ingredients. So, i-order ninyo, di pa na mo siya lutuon. Yun. Ano sila mag-anak sila ng dang? Mag-anak ako.